these gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Shall we go that Father, the Son, and the Holy Spirit. Guys, namiss ba ninyo ang among pagpamahaw, guys? Ito guys, good morning sa inyong tanan, and welcome back to my new vlog here in my YouTube channel. Hashtag Omega Vlogger, and it's Vlogger November 5, 6 na. November 6 day karon guys. Mamahaw. Mamahaw to guys. Ito din topic karon guys, no? Di man ta na ako isingit ang bayad sa topic karon na special mo gud kay ni siya sa amo diri sa balay. 14 years siya sa amo nag-uban. 13 years, basta 10 years kapin. Special kay siya sa amo. 14 years. 14 years nagapuan siya sa amo, nagbantay siya sa amo balay, nagpakatawa sa amo, usahay lagot mi sa iya nana ra gyapon no. Ako na nang hisgutan no kanang katong among iro nga si puti, naamang ko yung mga vlog, i-vlog man ako dito katong nagsakit na siya katong ubo og sipon niya among bitong painom siya sa tambal kay na giresitahan man mi sa doktor na syempre mananak ko yan no, di ba nato matingan so ang ako gibuhat adto ako na siya gimix sa iyang food niya kuan ganang wala gyud po niya nahurot murag nay nabilin diya pila ka lugas pero ang syrup nahurot niya kay pwede na to siya mailad-ilad sa syrup pero katong antibiotic buong gid kay ang antibiotic no kay mas kita kay tao bahuan man ta sa bawo sa antibiotic unsa ba to sa butamol salbutamol nga antibiotic ang painom sa iya niya kuan man to siya guys kanang medyo na okay iyang ubo pero nagpabilin diha Kasi baliksin man ang antibiotic. basta antibiotic whatever ga niya karon karon na okay naman to siya guys pero nagpabilin gihapon iyang ubo ang papa natingala lang man bigay sa pila ka mga adlaw okay man siya mukhaon dali siya ana pero katuog yung among iro di kay to hinginom og tubig di siya hinginom og tubig di wala ko kakita sa iya nga inom og tubig nga grabe gyud nga inom ana dili gamay ra iyang dili kay siya hinginom og tubig niya natingala lang mi guys tay pag guys ako mahimot hungit sa ko dilis guys dilis or binsaya pagulit na ako basta ninanan ang Tagalog anya balikan na to okay naman to siya guys pero lagi pa niyang ubo lagi ginagmay so ang among nauna adto abasin ko ano na padung na pagkaayo na tingala lang mi guys kay mas isa ka semana na to observe sa iya ga or duha ka semana nagaano og dako iyang tiyan na abi na magditambok lang siya kay di man gid kay siya himsog gid kapag kairo no liksi lang baburag ganang kusot kayo. Hyper ron man gud siya nga iro so di ka ma-expect na matambok siya na mix naman ko siya ang klase sa iro lagi iyang askal siguro at ito nga pagka-iro no? Ang ganahan ng gaykuan ito guys kay mukawag yun siya maskin gay kami makasuot kami sa nina nga di niya familiar iya gay ming una yun og awhan samot na tong laing tao unang mamiss na mo sa iya guys no ako na lang diretsuhon wala na si puti gahapon siya namatay mga hapon na igo lang giulatan niya si Anthony kay paabot doon ni Anthony mata pa siya si Anthony niya buiga sa na kuan ka na nga nung manbig pa niya ako naka-relax na alas 6 siya natingala na lang gusto kong papang kay ni action mag-ingon nga nanawag siya sa kungalan nga murag something panic kapag katawag ba do so nasuntok pagit sa kong muna nga si puti wala na kanatiguang naman sa to si puti 10 years old naman to siya basta 10 years old wala ko masayo guys na
Kwanto siya ang iyang nabantayan lagi namo guys. Kanang ninindid ako, ini actually dako iyang tiyan na nagtuomit busog lang. Hanto na yun, gibserbahan na mo, gibserbahan na mo. Naabot mo yun guys na nilobo gud iyang tiyan. Unya, kanang ulit na din siya nakalakaw kanang sakto nga pagkalakaw yung murag sa guyod na iyang paglakaw kay murag apil naman ang iyang tiil ng murag ng hubag murag sa tawa pa ng hupong na una yun to wala na lang naman siya gina sa doktor guys kay tibuang naman sa si Putino na nga ilang po kong sorry niya o nagpasalamat mo sa iya sa iyang kabuutan ng pagkairo nga muaw yun siya iya yun ng labanan mo kay katong na 2 years ko nga wala ko nag-uli-uli din katong gibalik kong trabaho yan si Anthony niya magtrabaho Anthony way nabilin sa balay siya yun in taon ang nakabilin diri sa balay mo na dako kay ko pasalamat kang Putino gusto mo kong hilak guys pero mama naman muna ko nihilak guys kay ako paghilak sa iya kanang pasalamat ko sa iya baka sa yun ka 2 years siya gabantay diri sa balay pero si Anthony mag-ulian man po gabi sa buntag siya bibilin diri sa balay for 2 years sa yun ka na muna mamiss na mo Anthony guys kay mag-ulian man mi diri weekend ni ends vlogger dala na namo taong mga bulingon kay dinhi man mi maglabag yun naman miya sudlanan katong yang luggage nga bag na iligid na ganahan pud mi kay bukat baya so at least na iligid maguyod ra namo layo pa mi guys mga na siya kay marang familiar na niya among luggage no munang mamiss namo siya thank you kay Puti pakita na ako sa inyo ang uban nga mga details after Kiti ugan ka karon ha kana higup cute ki sa kana lang thank you Lord salamat praise the Lord sige unsa man ganay thank you for teaching me how to love, showing off and now I know there is nothing that I could not say, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will see me through. Thanks to you, I remember the day when you here with me. Those laughters and tears I shared for years. Memories that we had for so long, it's me and you. Now you're gone away, you left me all alone. Go on, do what you want, but please don't leave me. You break my heart. Hey, what should I do? Babe, I'm missing you. Please don't disappear. These are the words that you should hear. I miss you, Puti!